ang utang pa. Mga ano to siya, sir? 80 mil? Na, na, na. Linding po. Niya yung permahan na lang. Niya nga nagkamatuod siya nga wala gid siya nagutang. Anak na lang. Ma'am, okay ra sa imo, ma'am. Mupirma may ana nga. Mupirma may ana nga. Hindi may ana. Ngita mil, dili balay ni Sir Alfredo Eliano po. Awi siya. May nga po, sir. Ikaw si Sir Alfredo Eliano po? Ay sir, kaning naningil day mi sa kaning 5-6 sir sa Linding. Ay kulang. Sa 5-6. Oh no! Apo, Kano sa kalas nagutang sir? Nope. wala man may ka. Naamang ko dito sa van sir ba na permahan niya. Bola lang yan. Paano sir ba kami? Cash on ano ra ba mi? Nami bayad lang dito sa sir ba? Kay layo pa magumigikan. Kan kami pagadian. Dayon. Hindi sugo lang manggod mi sa Linding nga kami mo'y pakuwaon dire. Bahala ka sa buhay mo. Kay naalagi daw siya kulang. Sa 5-6. Wala man utang pa. Sinungaling ka. Mga ano to siya sir? 80 mil? Oh no! Na, na, na. Linding po. Niya yung mga manggong pangalan. Oh, no! Ikaw kasi sir, ano sir? Alfredo Eliano po. Then ang address mo dire kay San Jose, Purok 2, Mahiyag sa mga Los. Sakto ra ma'am. Nara dito sa van po. Di, tiksa man ni. Nangutang kag 5-6 sir, wala. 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 Naunsaon man ni nato. Ma'am, Problema mo na yan! Tiksan mga. Yan ang kapasiduan. Tiksan nila nila. ay lahi ni kisa nang John ma'am, wala lahi man gud ang mga Lahi ano. na. Opo. Wala man may kabutang ko pa. Lahi man gud ang ano. Dili wala mi ka ano. Kisa din na si Joan ma'am. Ay apo ni mo po. So asawa ka niya ma'am. Musaon man nato ni sir. Wala di ka pagutang oy. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ma'am uy gi ano ma'am. Iya man gud pangalan nakabutang ba. Oh no! Na. Wala. Wala man. Musaon man ni nato eh. Padian. Opo. Sa pagadian man gud ng base daw ma'am ba sayang giutangan. Wala man ng utang. Wala man ng utang ay. Saan man na to, ma'am? Naamoy, maskin gamay dara ka kwarta, ma'am. Nope. Mabalik na lang, may kung naikulang. Wala niyo bigyan ng utang. Kapal na mukha mo. Ikaw, sir, wala gid sir? Saan man na to? Niya may gibutang niya. Opo. Na dito, ato lang atuan, sir. Huwag mong subukan. Kay, dala sa van po. Dayon. Sa likod, kaya ano man gud kung wala, permahan na lang. Niya nga nagkamatuod siya, nga wala gid siya nagutang. Anak na lang, ma'am, okay ra sa imo, ma'am. Mupirma may ana nga. Hindi may ana. Igo lang siya mo perma, ma'am, para magkamatuod lang, nga wala siya nagutang din, muli na lang pud mi. Okay lang sa imo po. Eh, sa imo, sir, okay lang, sir. Niya ha. Kuya, amay, bigyan na. Bigyan ako. Asa kong utang. Sino may utang? Tara. Hala, sir. May ilog man diri. Siya may mupirma. Ay, pairo mo. Ilog lang diri. Dakon lang. Asa man to sila, ma'am? Alin mo diri, ma'am, garong dagan ta mamatuod, ma'am. Ano? Dali lang sa tuwa, sir. Preso gini siya wa kanang
Ganda Mel, iyak utang. Happy birthday, sir! Sa pang ng kanan! Wala din ka nabutang o 5-6, sir. Ay, joke na to, ma'am! Joke na to, ma'am! Sir, joke na to! Joke na to! So, ma'am, huwag yun lang po nga. Pilit na mga awa kaya every time mo hatag ni yung gifts ni sir, pagpakpak lang na para... Guys, so, may ngapon sa inyo, ma'am, sir, may ngapon! May ngapon sa tanang tao nga nadinig ka no? So, sir, it's a prank na to, sir, ha? Joke na to, sir! Dili na ito 5-6! Kung dili, na-aday birthday surprise para sa imo, ha? Kunya, makabalo na kay him, sir, kasi naghatag ani. Na kay, kabalo na ka, kasi naghatag ani. Ay, ako ka mga anak Ah, kabalo na ka, ma'am. So, dili na to may balancer. Okay na lang padalik eh. Before me mag-start, magpaila-ila sa midaan. Kami din, everything surprises, ma'am, from Pagadian City. So, nana yung sa special person nga tao nga gusto mo great kang sir o happy birthday. Birthday na ni ba karon, sir? Ikapila ni mga birthday, sir? Ochintay ono ni sir, no? So dalaygon kayo ang amahan, ang Diyos, kay gitagaan pa yung katuigan si sir, ngayon na nga pangidaron karon nga Pasko pa kayo, no? So, ug dili lang kay kana sir, tungod kay naa ang kanisiya sir, maskin daw sa inaani nga pamaagi, mapafeel daw niya yung love para sa imuha, no? Maskin layo daw siya, maskin wala yung pasensya sa pamaagi daw ngayon ani, mapafeel niya ang iyang presence sa iyang love sa imong adlaw nga natawhan karon. So na siya gihatag sa imuha sir nga pansit bilaw, palakpakan natin si sir. Makmak, asan ang mamakmak? Nabagi pansit, kakanin bilaw. Lechon manok. Ala, nawala na mamakmak. And Alberto's Pizza. Hindi na kayo natugit ang pahilis. Nabagi tulong ka soft drinks, Coke, Royal and Sprite. Yeah! Kani siya ma'am, sa tanang okasyon na agad din, napagod siya gihatag sa inyo ma'am nga, Red Ribbon Cake. Palamakan naman natin sila ma'am. Alright. Thank you so much. So ma'am, kabalo na yung kisa nagpadalani. Kung sa man yung may kasulti sa nagpadalani karon ma'am. Dagang salamat kay salamat sa imong apuan. Sa akong apo. Anak Juan. Ana na lang, ma'am. Kamuhilak naman, ma'am. Ana na lang, ma'am. Ikaw, sir. Sa mga ilang may tubig, ipaim na to si ma'am magtubig, no? Sir, ano sa'yo mga ika-istorya sa nagpadalaan ni sir? Salamat kaya di padalaan ko. O,
relax lang to, sir. Relax lang ba? Alright, so kana siya no, it's a tears of joy gina siya no. Luwa gina siya sa kalipay. Inom lang tag tubig, sir. Relax lang na, sir, ha? Relax lang ka po. Relax na. Oh, relax na. Okay na ka po? Okay na. Okay na. Relax lang. Okay na siya, sir. Hilak mo na to. Kaya na siya, it's a tears of joy gina siya, sir. No? So, relax lang ka, sir. Okay lang, sir, no? Okay na ka, sir. So, napagod siya yung message, ma'am, para sa inyo, ha, no? So, akong basahan, ma'am, ha? Ay, di na to may bala, no? Kinsa yung nagpadalaan, eh. O, sakto, bigit ang inyong inala, nga. Kanang apo ninyo, ma'am? Apo ninyo. Dear Lolo, I look forward to meeting you and all of your family. I see how wonderful Joanne is. And I know you must all be wonderful too. Happy birthday, Lolo, and many more birthdays to come. Magamping mo kanunay ni Lola. Kamong duha, ang inyong health, ampingan. Dili na magpabadlong. Badlongon day mo, ma'am. Badlongon day mo, sir. So, enjoy your day, Lolo. Hinaot nga malipay ka sa amuang gamay nga sorpresa para sa imuha karon. Dagan kayong salamat sa tanan. And once again, happy birthday. From Joanne and Michael King ng Cebu City. Nasaan sa Cebu, ma'am, no? Alright, palakpakan naman natin sila, Ma'am Joanne, no? So, nagpadala ni. Palakpakan nato sila. Asa naman na makpak? Yay! So, ma'am, pila na mo katuig wala nagkitaan ni Ma'am Joanne po? Okay na, mga pulo na katuig. Oh, dugay na hindi, ma'am, no? Dugay na. Iya ka lang amahan, may amo na, kuwan sa dipulo. At kami. Tapos, ma'am, masay mo ikastura sa iya. Naglantaw siya, ma'am. Inaday, Joanne, ano na lang, ma'am. Naglantaw, magod siya. Dahil Joan, salamat kit kay nakahuna-una pa ka damo. Na makamping ka din, ha? Alright, palakpakan naman natin. Yay! Sir, okay lang ka pa? Okay lang ka, sir? Okay rin na siya. Alright. So, ito ang ipadayo, no? So, naay mo mga anak ko banderi, ma'am? Ikaw, ma'am? Kinsa pa? Nanay. Wala exempted, ani. Magatagtag birthday wish para sa inyong papa, no? So, gamay lang, ma'am. Tapos, sa nagpadala ni ma'am, sa inyong kaistorya. Dagang salamat na Juan nga tagaan mo birthday ang lolo o daghan ra yung salamat nga naagid ang nalipay imong lolo sa imo. Daghang salamat na Juan. Hello, kay Day. Salamat kayo sa imuhang mga gihatag ni lolo nimo. O salamat pod nga na salamat to sa Ginoo nga imong lolo naabot sa 81 years old. Hinaot po ang time nga tagaan pa sa daghang mga katuigan sa Ginoo parang nara tong lolo makita kanunay kalipay ra man gihapon na to bisag atong lolo hinay na kay mulihok hinay na kay mulakaw pero malipay gyapon ta nga nara gyapon sa nato makita dayon day salamat kay sa tanan nimong gihatag para sa imuhang lolo sa iyahang birthday ang akong istorya nga nimo nga kanang tagaan pa ka sa daghan pong katuigan nga unta tagaan ka sa Ginoo og maayong lawas gabayan ka niya kanunay sa imuhang pagtrabaho uban sa imuhang lab karon og daghan kay salamat day. Alright, ihag mo naman si mama at si sir.
Palakpakan po nato si ma'am. Yay! Asa naman to namakakay? Wala naman. So, kisay mo sunod. Kisay mo sunod. Apo. Ani, apo po nino. Oh, dali. Sige na. Sige na. Wala nila yung wish. Silang, sir. Apo ko na ako diya. Asa man nani? Kanang may tindahan. Kani siya, sulito na to ni. Karon pa ka na surprise ang inani, sir, no? O, karon pa. Oh, munang i-treasure na to ni. Kay, kanang, ninot biya ka siya nga memories yun, no? Indan. Kasi sunod. Ulawon kayo. Ulawon. Kulawon, ako na lang, big. Dili ko ulawon. Ikaw, Day. Ikaw, Bi. Oy, bless ni Lolo. Kiss ni Lolo, ni Lola. Bless ni Lolo. Happy birthday, Lolo. Yay! Sige po. Saya po. I lost akong wish nimo nga daghang tuig sa tumuwi nga Dios o protection ninyong duhang lola bisan pa nga sa mga kalimtang naa sa kalisod pero magmalipayon lang gihapon ta magpantang tanan sa tibok pamilya maghiusa lang ta o bisan pa happy birthday lo, I love you. Bisan pa ni ng mama nga magkayusa tang tanan sa mga igsoon. Magmalipayon tang tanan. Lablab kay ka na mo doon lola. Bisan pa talag sa raman ta magkita. Pero ingawon kay mininyo kay talag sa ta magkuan uban. Maglaglaan punta ta dito, magbanding-banding pud unta ta ba nga kita nga mga pamilya. Reunion ta kay moram po na atong kalipay nga malipay pud tang tanan dyan mga lipay walay magkuan ato sa inyong mga anak na magkahiusa pud tang tanan kauban sa inyong mga apo o apo na pud sa tuhod og moora to. Happy birthday, Lo. I love you. Lapakan na to si ma'am. Yay! Sa nagpadala po. Si gusto rin. Sa nagpadala. Tijuan, salamat kayo. Wala pinagdahong nga. Imong gi-surprise si Lolo. More blessing pa ninyo sa kauban sa imong buhay. Soon to be husband. Salamat na Tijuan. God bless. Alright, palakpakan po na to si ma'am. Yay! Thank you so much, ma'am. So, grabe gid ma'am, no? Ma-feel na mo kung sa gid na gugma sa inyo ang matag-usa, bitaw. Nga, ma-feel po na mo, no? Love jud kayo ninyo ang matag-usa. Nga mo na yung pinaka-importante yun, ang gugma mo yung magpatigbabaw sa atuwagin, no? So, wala nilang mo-wish? Wala na. So, kay naman tayo cake, at tunga priya ng cake. Tapos kantahan na to si sir, happy birthday. Okay ba sa inyo, ma'am? Nay, okay ba? Mura mag-delete before na to i-open. Nami iharana para sa kang ilanduan, no? So, kantaon na mo sa mong singer. Oh, yatag sa mong singer. Ako'y bata pa nang iwan ako ng aking ama. Matay lumuluha na, di kaya ni nanay na iwan ka. Sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag
atin dati, mga alaala mo nung kasama ka, haplos na galing sa'yo, mga payo na itinuro mo, di malilimutan aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awiting to ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita o aking ama. Ay, ano lang tayo, hindi kayo marunong mag-iyak. I pray for her loving more than pagkataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama, awiting to ay alay ko sa'yo. Mahal na mahal, mahal kita o aking ama. Every night I fall asleep, this is all I ever Alright! Palakpakan po natin sila, ma'am. Oh, so, thank you so much. Hello. Thank you so much. So, naman tayo cake. Ito nga brand ng cake. Tapos kantahan na to si Mamog. So, natay cake no. Nakabutan sa itong cake is Happy 81st Birthday Lolo from Joanne and Michael King. Alright, so, Lo, kung sa mali mong birthday wish, ay mo ang adlaw nga natawan ka ron. Saya mga wes. Salamat. Salamat. Alright, ako na lang, sir. Blow po, blow sa kandela, sir. Tayo pa, Blow na to, sir, blow. tayo pa. Tayo pa. Alright! Happy, happy birthday, sir! Come on! Alright! In 1, 2, 3, come on! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, and it's birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright! Happy, happy birthday, sir, no? So, grabe yun. Salamat kayo sa inyo at tanan yun. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo, sir. So, once again, happy, happy birthday ulit, sir, para sa inyo, ano? Thank you kayo. So, okay na, sir, nga, dang iilak na siya. It's a tears of joy na, nga, gikan sa pinakauyukan sa itong kasing-kasing, no? Iya, dili na to na siya mapugnan. Munang, sige lang. Wala na to tubig si sir, kay. So, ma'am, ikaw na lang ako pangayuan ng any last words para sa nagpadalaan ni mga last message, mama, para sa nagpadala. Alright, ako yatag si mama. Final words, ma'am. Kasi may kasulti sa nagpadalaan ni ma'am. Kasi may kasturya sa nagpadalaan ni. Joan, kay nahinumduman pa ni Minimo, na napadalaan Minimo o kanang surprise. Kanang palipay. Salamat, John.
Salamat yun. Dahil mo na niya lang. Sige, thank you so much. Alright, so kami sab, no? As everything surprises, ma'am, napon may birthday wish para kay sir. No, para sa inyo atanan. So, sir, among birthday wish para sa imo is more birthdays to come, no? So, balik ko na ko, dalay ko kayo ang Diyos kay si sir nakabot na siya sa ilalim ng tuig, no? Alright, so, happy birthday sa imo, sir. We declare nga more birthdays to come pa yun. Nga moabot sa kang sir nga life, no? Nya, puhon, makauli na to sila kay 10 years na makamawala nagkita, ma'am, no? So, puhon, sunod tuig, makauli na to sila, ma'am Joanne, no? Si Sir Michael, nga mag-uban na sa puhon sa sunod birthday ni sir. Sunod birthday po ni mo, ma'am, mag-uban na gid mo. Kanya, nindot kayo sa tugitong wish ni ma'am ganina nga, isentro lang gid nato ang ato ang una-una o kasing-kasing sa amahan sa Dios, no, kay siya gyud ang mamuhat sa nan niya. Ang nakanindot sa inyo family is more gyud ang gugma na kapatid babaw, no, sa matag usa mo nang. Thank you so much po kang Ma'am Joanne and Sir Michael King all the way from Cebu City for choosing and trusting everything surprises. Alright, palakpakan po natin sila ma'am o si Sir. Yay! So ma'am, okay lang ba? Babay. Babay mo sir. Tapos flying kiss ko sa camera. Babay po.